Para kay Bibing na boss ha. Para kay Bibing na boss ha. Dito na pulo unsi sa score na ito. Oh, di amoy, nag-video ko mo eh. Bula. Ano lang may dualis mo. Score mo eh. Bula. Nice one. Bula. Tanaw ulit. Bula. Kakaday no eh. Nakadong. Wala ay Audrey, buntag ko nito. Bula. Bula. Eh, pastaril ang dambol. Bula. Digo sa dito, kay picturean daw mo kay para sa inyo. Ba nasisi oh. Bula. Trista. Saka. Bante lang. Alex. Ayo, sak. Kawas. Tutup dyan, gua dyan ha. Tutup dyan ha. Kami dyan ha, tuyok dyan. Ay, sumuko rin mo. Udong, nakagunal. 4-5. Dayo sa migapon. Ay ka, sa. Talikam. Bola. Ay, sige, balik mo. Ay, layo. Sige, mga 5.
Okay guys, ipangabang mo. Ipangasa na po. Bantay ito. This one. Tapon, pulo yung score dito. Tapi. Tara. Patay. Ayo, pala yun. Lasta, balik na to. Ano man sakit dito? Mara boy. Bukay na. Gini Rio, selalu disampan. Arias 5. Panyagig labaw ah. Manas tuh yung kalaban mo. Kuan niya. Wala, bila manas na. Dolo ko lang yung fight. Hindi na natin. Dahil ko pili lang. Ilang dito ko lang dito. Dong. Nakadong. Ayun na, kaya na dudong ya. Ria 5. Malamang mesa. Tumal na sa mo. Five. Tama deh kung jam na dito. Bola. Alex! Ano pa? Naputulak ko sa mga wala.
Back. Nice thing. High five. Tama! Wala, bula-bula. Dudong, matag lang. Saka. Uyap yan. Isa ka lang udong. Alex, plaster. Mulumi. Udong. Dilin bra. Gawas. Tanaw sa bola, Bing. Tanaw sa bola, Bing. Sabik na kami. Alex, hamlit. Sakal ka dun. Ang ina na igo, pas na uhod yun. Nice ka, Bong! Aya! Wala nun ka, gandang plito ba? Ano bola, Bing? Sunod na kami, Bing. Dikitin na, boys! Saka na. Ay, nagtoyo, Chris. Imo lang babaw ulit. Bilin lang yung ano mo pa. Iyan ang babaw na. Iyan ang babaw na. Iyan ang babaw na. Bing, tigas na dyan. Wala, Bing. Dito na ito, Bing. Muna ng babaw, balls. Nangyari na doon. Uy, wala. Basta ako. Takawa. Kaya nagtoyo. Muna ng babaw ulit. Saray ko ulit ha. Sa picture yun. Game.